Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa laing opinyon sa pagtuo. Bayluay sa nagsumpaking interpretasyon sa talaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maigsoon mayong gabi sa tanan, kini ang atong tulumanon ang atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Dini sa DYRF Radyo Puwersa, atong yukbo sa mga SVD Fathers nga nagpadagan sa mong istasyon o gusab sa atong manager si Father Felmar Castrodes Felmar. O sa atong mga engineers niya si Julius Kaputulan o si Dong Lapi nga mo'y nagpahigayon nga dungog ang atong Sibya. Mabot ka ninyo tagsa-tagsa ka panimalay maayong gabi. Ato ning ablihan sa pagampo sa ngan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ginong Diyos lang itong amahan pinagi sa nga ni Jesus nga magagahom uban kanimo sukad sa way sinugdan ng way katapusan. Naghangyog nangamuyo kami ngay mo ipada kanamo ang kahayag sa Espiritu Santo nga mogiya kanamo o nga mga pong gikan sa kaalam nga Diyos noon alang sa among kaluwasan tagsa-tagsa o nga usab among giampo sa langit ng Santissima Trinidad ang kalinaw sa kalibutan. O ang among pangamuyo sa mahal nga Birhen inahan ni Jesus na dili niya balibaran. Nangamuyo kami nga yampo kami ni Santa Maria alang sa among pagkinahanglan adlaw-adlaw. Ug labi na sa iyang pagpangamuyo siyang anak nga masangkapan kami o grasya nga makasantos o di kami madaog sa mga tintal o sa panuway. Amen. Sa samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon pa nato si Brad Aling Bacalso, usa sa mga gilagyon nga kugihan kayo nga Catholic lay minister sa San Jose Parish Church, Tabunok, Talisay City, Cebu, Philippines. Og na apas po nato si Brad Dennis Abarquez. Sa dili pa atong mga paghatag o social concern sa atong mga kaigsunan o unas tanan dunay nangutana nga sukay maning libro nga naguluhan og Armadura Divina, katinawan sa pagtuuno o katinawan sa pagtudos o kaagi sa mga santos o lain pa kining argumento bibliko o ang taming o dunatay English version Defense of the Catholic Faith English version. Naanibrad sa Archdiocesan Book Center. Kung matubang kas katedral, lapit sa Cebu Cathedral, lapit sa na di museum, silong na di ang Archdiocesan Book Center. Ya mo abi-abi ni mo kining tutulo si Brad Juanelio Bernaldo og si Lorena Gabine og si Annalyn Ilbolingo. Niya nagpenumdom sila nga doon na sila cellphone numbers kay doon na mo order sa gawas sa atong probinsya madawat nila ang maong tuyo. Mauning numero hinayon na to kay kinerbag idiktar na to parehara kung dili masuwat sa naminaw. Ang number sa Archdiocesan Book Center 0935-863-3951. Kaso na to 0935-863-3951. Simura itong panumdum niya itong nangita sa itong mga libro, labi na ning kaagis mga santos daghang kay nalipay kay malantaw, mahiugbok ta sa hunahuna sa Ginoo
nga gusto siya maluwas ta ug ang panig-ingnan nato si Kristo labos tanan ug sa mga kaagi sa mga balaan ug ang mga balaan mismo, our idols. Idol nga dili ka ng Diyos ha? Kundi sila mo itong tamdanan sa ilang mga panig-ingnan. I-appeal sa nato nga atong social concern kay maulay ningon mang Ginoo nga ihatag sa Dios ang iya sa Dios, ihatag sa gobyerno ang iya sa gobyerno. Kining duha gi-recognize ni Kristo nga gikinahanglan sa katilingban sa panag-alayon o pagkuyog, pagtambayayungay alang sa kaayo sa katawhan sa spiritual mo ng simbahan ng iglesia ng ituko ni Kristo o ang gobyerno sibil. Magatabang kayo sa mga tunghaan, eskulan sa mga bata, mga ospital nga libre, mga daan, mga paril sa mga sa dapit sa dagat nga di mahunlak o maanod sa dagkong bawd sa panahon sa bagyo. Ang nangu sa atong Talisay City, Cebu, Philippines, batanon nga mayor mo sa Mayor Samsam Gulyas, giabagan sa siya ni Honorable Ria Congresswoman Gulyas. Kini si Congresswoman Ria Gulyas, one of the top 10 sa mga kongresista. Wala makadasan siya mga proyekto, mga tabang alang sa mga kabataan, mga tigulang na, mga masakiton, gikan sa kauluhan ngadto sa LGUs ubos sa 1st District kagilagaran ni Honorable Ria Congresswoman. Kaya sa Mayor Samsam nang limpaso gyud nga ang iyang panahon makatabang sa labing nagkinahanglan kay lagi doon magsay mga igsoon nato nga gustong maduaw busa kada semana adlawng Huwebes moadto siya sa mga barangay pero one at a time. Kining 22 ka barangay gidaan niya ang serbisyo sa mga doktor, mga nurses, katabang sa mga kabus, mga tambal niya doon sa mga binhi ikatom na to, ikatanom na to sa mga nataran niya doon na sa bakuna sa antay kining mga iring kinuha naman ni rabies. So, doon na yung mga injection para ni anak. Doon na yung mga abogado nga minaw sa mga pangutana o daghan nga mga suliran langit. Nga doon na yung mga panag-away sa boundary o ban pang mga kakulian sa masilingan nga dili mo dunggo nga to sa mga hukmanan. Diara sa dialogue pinagi sa mga abogado nga muhatag kanila pagsalig sa katakos sa mga abogado aron matultulan nila ang solusyon without violence, without going to the court. Kaya ang mayor sa nagpaybaw nga ang City Hall sa Leon ay dialysis clinic, dako ka ng clinic nga natong mga igsoon nga doon ay di pamati nga nadungog na nga ang atong dugo na hugaw na niya makahatag nagdugang kalisod sa panglawas hangtod grabe ang sakit. Manang washing na balahan, manang dialysis, way bayad. Manya ang dako sa kayong gym bagong nahuman nga giinugurahan kay mga batan-on, mga hidaran magduwa man ya mangita sila di Talisay po sa poblasyon doon na saan pero ang naa sa kilid yun sa City Hall sa Talisay dako kayong gym magong nahuman o uban pa nga mga serbisyo labi na sa action agad ni Mayor Samsam simbakod doon ay mga ginikanan nga naastambalanan wag ito ay kapalit og tambal na mga resita nga nagtipon og na bayra na paliton na sa action agad aron madapat sa mga masakiton mao ni usa sa iyang mga serbisyo close to them. Manya kanto mga nato nga doon ay mga grabe nga sakit niya, hibawag unsay sakit
ay libre siya nga laboratory test way bayad. O ang atong eskwelahan diya sa Talisay, ganlan og Talisay City College, mulahan kayo mga kaigsunan nato, labi na sa mga ginikanan kay human sa 4 ka tuig mahuman ang kurso sa mga batanon, doon na sila'y ebidensya nga makasuod nagtrabaho takos sa ilang full somewhat equipping education. So muna ang damgo si Mayor nga daghan ang mga batanon nga makatiwas og kurso diya sa Talisay City way bayan niya simbako sakita dunggo ta sa Southern Medical Center Hospital sa Talisay niya soda madmita way bayad ang doktor wa say bayad ang tambal. So kini ang serbisyo publiko ngayang gihalad para sa tanan labi na sa mga kabus. Sa meron sa giabagan sa ni Honorable Vice Mayor si Joey Fernandez Asnar ligdog og buutan nga tao lakan sa mga proyektong iyang gipabot ngadto sa 22 ka barangay. Doon ay mga personnel nga iyang gipada nga mulantaw sa mga kahimtang labi na sa mga masakit o mga contagious disease, dengue fever, tu'y mga tao nga nagsuhid nini aron matabangan dayon gipada ni Vice Mayor Joey Asnar. Ligdong kayo, daghan sa siya mga gipangapod-apod sa 22 ka barangay. Kanya, uban sa councilman, yes, ato siya yung councilman of women na sakop sa konseho sa ni duhagi mabay sakto tong women. Ang mga konsyales, honorable councilors, sila si Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, ako ning pagumangkot, Danilo Caballero, Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Atty. Rocky Baas, Alicto Bacaltos, Dexter Daan, Fee Ilanan, Josefina Conchal, ABC, Association of Barangay Captains, Chairman or President, automatically a member of the City Council. O si John Restauro Iski, buotan, ligdong kayong tabang sa mayor sa pagkahiusa sa council. Tungkol niya na narawat sa mayor ang mga awards. Usan ini ang Asia Pacific Luminar Award. Isang countries nagtutok sa mga kanasuran o nakita nila nga sa Talisay City sukul harong pagpanalipod sa mga tao na binas makabus batok sa COVID-19 nga dagha kayong nakalas nga kinabuhi. Kita nila ang malarong pag-atiman o gisip sa mayor nga kinahanglan isipon ni sila nga takos sa atong pagtabang o kusab sa pagpahigayon nga mapanalipdan sila sa kalit nga kamatayon sa COVID-19. Nadawat sa niya ang Seal of Good Governance sa labing taas nga award sa national government bestowed upon the kining government sa local government o Youth Care Development Awards. So, mo ni ato mga pasalamat niya ato sang daklit sa akong mga amigo sa si Brad Sulping Algeri yang kapikas kugihan yung kayo tabang sa mga kabus diya San Fernando uban sa ilang kura paroko si Monsignor Boboy o ang uban sa pare si Padre Melvin niya si Alior Bilyan tulog pa pare. Greetings na ito nila ni atong mga higala apil sa itong mga pagampo niya sila si Brad Cesar Lende, si Julius Lawas, Presidente sa Catholic Faith Defender Cebu Chapter, San Fernando, siya ay Presidente sa
chapter na to. Kugihan buutan ligdong kayo. Kaniyo siya ka Baptist evangelist and turned to be Catholic. Yes, conversion niya from Baptist niya, balik siya sa tinuon para niya, mong tinuon para nato ang Iglesia Katolika. Niya, upanin niya ito sang greeting nila ni Luli Elaya, Emily Cabrera, o si Janjan sa Usana Religious Educational Supply. Niya atong mga kaubanan, ato niya na yung sangpit o mapaybaw. Pero doon na paybaw nga sa Hindang, Southern Leyte, doon ay agda ang Kura Paruko, nga doon ay apologetics seminar, duha kadlaw sa Oktubre 5 ug 6. Sunod bulan, iya giandam ang mga lay ministers at large sa mga katong appeal, way bayad ang way tuition way bayaran ang mga wadampo. Convention sa October gyapon 26-27. This is the convention of the Catholic Faith Defender Cebu chapter, pinanguluhan ni Brad Adam Ampere. So adto din ang venue sa Compostela sa Doris Academy, Doros Academy. So mo ni atong gipaybaw mga igsoon sa Hindang Oktubre 5 ug 6. Biyernes ug Sabado man na. Mausad ang October 26 and 27 the convention lokal sa Catholic Faith Defender Cebu chapter ito sa Compostela. Mo ni atong mga pahinumdum ug pagpasalamat sa atong mga kaubanan. Anin na ta sa atong tulumanon. Nahon na to pagtagad si Dong Aling Bacalso, Brother Aling Bacalso. Daghang salamat Brother Sok, may gabi kanimo ug may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao kutob abuton ni atong Sibya ni atong istasyon DYRF Radio Puersa nga 12:15 sa dial sa atong mga radyo nya. Salamat sa tanan nga nagtan-aw ron sa atong ipaybaw nga live ta sa personal account Aureliano Aling Bacalso. Pwede mumutan ang live niya ug daghan nag-live nato karon si Brother Sok Fernandez nga personal account o sa DYRF. O sa tanan gayud naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao ug nanay nagtan-aw sa atong Facebook karon gikan ni sa Italy, taga Kanlulawan unya ton na puyo sa Italy si Persiano Sigali. May gabi dia sa Italy. Brother Sir Persiano Sigali, kumusta mo dia? Nya dinha sa atong igagaw sa akong asawa na aman dinha sa Bukidnon. Si Jaime Tabura Tanilon. May gabi dia do og asad si Brad Julius Entan Brad Julius Kapatulan Kaputulan. So may gabi Brother Sok, doon ay nindot kay nga issue nga aturong tandugon nga ako dining na search sa Facebook kana bang Santissima Trinidad Brother Sok. Di ba sa atong pagtulunan nga Santissima Trinidad sa unity sa tulo ka personas o sa usa lamang ka Dios. Din ang atong pangutana kay usa man ka Dios niya si Santa Maria nahimo mang inahan sa Dios. So ang pangutana din sa pag-anak o pag dito sa tiyan sa taguangkan ang atong Ginoong Hesukristo ang second person, divine person, ni apil ba ang Espiritu Santo ana ug ang Amahan? Palayo ko no, Brother, so kung saan ay pagsulbad sa misteryo sa unity sa three divine person in one God. Salamat bulig nga sa pagpanganak ni Santa Maria Virgen kang Isus kinsa Dios. Napil ba pagkatao o pagpanganak ni Maria ang Diyos Amahan o ang Diyos Espiritu Santo
gipanganak mo usab ni Santa Maria. Muna yung pangutana. Kaya noon ay somewhat doctrinal issue found in the Bible nga nagingon man si Jesus nga ako nga akong amahan usana. Yan ingon siya nga ako naasamahan ang amahan sa niya kanako. When during the birth of Christ from the womb of Mother Mary, naapil ba sa pagpanganak ni Santa Maria, naapil bang Diyos amahan o kang Espiritu Santo? Ngunit ako kayong pangutana. Because of the premise, Christ says, I and the Father are one. Ang amahan niya kanako, ko sa naasamahan. Busag, ipanganak ni Maria si Jesus, naara ba si Yahweh, Diyos amahan kang Jesus? Naasad si Jesus sa Diyos amahan. Marang Mysterium Fidei. Dungaling lisod ding tukaro na to because that is the mystery. Gingon nga ang mahimo sa tao, iya sa tao. Ang mahimo sa tao, though with the permission of God when it is good. Apan ang Diyos nga makagagahom, ang mahimo sa Diyos, isip siya Diyos, mahimo niya. O dili na mahimo sa tao. Ang doktrina sa Biblia nag-ingon, nga ang anak sa Diyos, mawin nagpakatao. Di pagkatao siya. Ang mahal nga birhen, wa hilaptig lalaki by the power of the Holy Spirit. Mention mo pa dugaling ang Holy Spirit. Mao nga ang pangutana atong tubagon nga napil ba ang Diyos amahan o ba mapil? Ang tubag ana naidoktrine sa Santissima Trinidad kanang concomitance of the Holy Trinity in English na. Concomitance of the Holy Trinity, whatever the Father does, likewise the Son, Jesus, does, and the Holy Spirit does. Nga kunon siya gihimo sa mahan, apil sa, naghimo sa niya na ang anak, naghimo sa niya ng Espiritu Santo. Usara kabutang atong iprino, nga ningon si Jesus, ako nagagikan sa mahan. Ato ba ning mabali? Nga ningon nga mahan, ako gikan sa anak. Dila sa tamutugkad na. Basta the truth of the matter, nga nagingon nga, si Jesus ningon, ako nagagikan sa mahan. I proceed from my Father. But in what time? No time. Since eternity. Sukad sa walay sinugdan o walay katapusan, dungan samahan og sanak og si Espiritu Santo sukad sa walay sinugdan o katapusan, diha na sila. Maningan lang eternal. Klaro na sa Fundamentals of the Catholic Dogma, page 36. Timana na nato kay doon na nabay-mingon nga namatay sa ng persona ni Kristo. Sa Fundamentals of the Catholic Faith, page 36, nagyon, the Father is eternal. Jesus is eternal. The Holy Spirit is eternal, but they are not three eternals, only one. Then the other question is, what is eternal? Eternal being has no beginning and no end. Ang usa ka pagkamao nga eternal kung way kinutuban, wa ni siya sinugdanan o way katapusan. Por iso, dili na mamatay. Apan mo na nga mutugpata sa atong tuyo nga ang nagpakatao si Kristo man. So in the concomitance of the Holy Trinity, niapil ang amahan. Pero dili ang amahan mo'y nagpakatao. Bantay ha? By the virtue of the truth found in the dogmatic teaching of the Catholic Church regarding Trinity, there is such phrase, kanangan lang na ito, concomitance of the Holy Trinity. What the Father does, also the Son does. Unsa nahimo sa mahal, may nahimo sa anak, ug nahimo sa Espiritu Santo. Pero nining tutulo, usara may nagpakatao. Mao na nga, ingno na to nga, with a tremendous kind of mystery, we cannot fathom.
Because there was a premise nga niingon si Kristo, ako nga akong umahan usara. Maniya ka na ako sa nasamahan. Musa pagkataho ni Kristo sa kalibutan, napil nga bahan kay naaramasan siya ni Kristo. Ginita, that is beyond our mind. It is somewhat entertained and accepted by us by strong faith that only the Son Jesus Christ became man without ceasing being God. Timanan na to nga ang anak sa Diyos nagpagkatao pero nagpabilin nga wa maon siya mao gyapon ang iyang pagka-Diyos. Ug sa Biblia nag-ingon sa Juan 1 versikulo 1 3 sa kasinugdanan mo ng pulong. Ang pulong kauban sa mahal, kauban sa Diyos. O ang pulong Diyos. Tanang butang ang makita o dili makita, nagahimo sa pulong. Kaya ang pulong mo ang Diyos. O ang pulong nagpakatao, nisulob o dagway sa tao. O nakita nato yung himaya. Himaya ingon sa bugtong anak nga mo si Kristo. Very specific. Nga ang nagpakatao, mo ang anak, the Filius Dei, ang anak sa Diyos, nga mo si Kristo. Nga mag-isgot ka nga man na-appeal sa pagpagkatao. Ang Espiritu Santo na-appeal sa pagkatao. Only the Son, ang anak ra. Muna nga, He became man without ceasing being God. Klaro na sa dogma. Nga siya diyang nagpagkatao, mawagtang iyang pagka-Diyos. O deklaro na sa Council of Trent, Catechism Council of Trent, page 52. Nga naging duha ka kahimtang atong mapalandong diha kang Kristo. Ang kahimtang nga dili mamatay o ang iyang kahimtang sa pagkadili mamatay. Klaro na, referido na siyang pagkatao kanang pagkamatay. Pero ang pagkadili mamatay, referido na siyang pagka-Diyos. Because God is Spirit. And the Spirit of God cannot die. Nanas Biblia sa Juan 4:24 o Book of Wisdom chapter 1 verse 12. Ngayon ang Diyos Espiritu o ang Espiritu sa Diyos dili mamatay. Litra por litra na sa Ebanghelyo ni San Juan 12:34. Litra por litra na San Juan 12:34. Kami na ibalo sumalas malawag. Ang Kristo magpabiling buhi. Ang Kristo magpabilin nga dili mamatay. So, klaro na nasa ang nasa na sige tudlo sa Catholic dogma regarding Christ. So, daling mauna in the simple answer nga sa pagpagkatao ni Kristo sa kalibutan, ang second person nga mo siya mo nagpagkatao. Sa tuwawa mapil ang amahan nga mo o nagpagkatao bisan ng Espiritu Santo. Ang Son of God, dili the Father and the Holy Spirit. Yet, we are reminded of the principle of the dogma concomitance of the Holy Trinity. Kung sa'y gihimo sa man, gihimo sa anak, gihimo sa Espiritu Santo. Muna itong tubags may pagkutana ni Dong Aling Bacalso, iya maning kining pandinguhuag yun nga maambitsad kay ito ni kanunay sa bukid, layo kay bukid sa Talisay. Yan, doon mga tao sa baryo, tigom sa kapilya, na dayo nagkasaulungan sa pulong. Na mga pagampo, mga awit, o dayon pagbasa sa puong sa Diyos, o paghatag o doktrina, katisismo sa atong katauhan, o dayon pagsugod sa pagkalawat sa malalawas, Eucharistia, nga humana magkonsekrahe dito sa simbahan ang mga pare mo naghimo niya. Muna nga ito'y katubag sa may pagkutana ni Dong Aling Bacalso niya ma si Dennis Abarquez at o sa mataga. Dennis. Dahil salamat Barsok ug may gabi kanimo o ni Bird Aling Bacalso may gabi ug sa tanan nga nagsunod sa ato ang programa Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings nako ni Brad Edwin Paragoso sa Tungkop Minganilla o ni Brad Alan Tanggapan diha sa Mandawi. Barsok, bag-o lang nahitabo ang ato ang halangdon nga Santo Papa miduaw ngadto sa Indonesia ug nakahimo og mga pila ka milagro Barsok nga diha ang usa ka bata ay nga iyang gihagkan naayo ang sakit sa tumor
o dunay usa ka bata nga amang sa diha iyang gibless nakasulti. Ang akong pangutana Barsok, ang atong mga kaigsuonan nga dili Katoliko, mga Protestante, moingon sila na ang inyong Santo Papa pag-abot sa Indonesia daghang kayong tao nga midumog kaniya o nakahimog milagro. Ang ilang pangatake Barsok, mismo si Satanas makahimo og mga milagro. Ang akong pangutana ni Barsok, kung ang pastor makahimog mga milagro, moingon sila nga kini iya sa Dios. Kitang Katoliko makahimog milagro, moingon sila nga kini gikan sa yawa. Unsa magiti mailhan Barsok nga kining milagro nga gikan gyud sa Dios? Kaya ang atong mga kaigsuonan, kung dunay milagro nga mahitabo sa Katoliko, ilamang ipasangil nga kining milagro gikan sa daotan og dili iya sa Dios. Unsa may timailhan Barsok nga kining milagro iya gyud sa Ginoo? Unas na ang itong may bawaan, mga Katoliko, mga may bawaan ini. Nga naa sa Salmos 32, versikulo 18, daigo na to ang Diyos, nga mao lamang ang makahimo og milagro. Only God can perform miracle. Muna, kung doon ay mahitabo, sama sa mahitabo ni Papa Francisco, siyang pagpanalangin, o siya maglitok o yawanon nga pulong sa pagpanalangin. Ang pong niya na ako magpanalangin kanimo sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Ya, muna ang litokon sa Santo Papa sa pagpanalangin, invoking the Holy Trinity. When there was miracle happen, it is not from the Pope. Pero naasay mabasa na to sa Juan 9:31 nga kasagaran ningon tong babae nga kimilagruhan ang iyang anak ni Kristo nga nataong buta. Idan na itong time takapin nakakita pinagi ni Kristo o bugal-bugalan siya sa mga ubang mga Hudiyo. Ayawa may naghimo ito. Hiningon ng babae, ang akong kasinatian nga kung ang usa ka taong dautan o makasasala dili panalanginan o dili dalitan sa Dios ang gahong pagmilagro. Ang akong naibawan nga kadtong may nampuon, masimbahon o buutan nga tao kadaghan sa makadaghan makasinati siya og milagro nga gikan sa Dios. Muna naiingon ng babae kung siya'y ginangatan sa akong anak nga butagyod sa pagkatao, karon nakakita na ako nagtuo nga katong naghimo na ini tao nga buutan o basimbahon. Nanlakaw tong mga tao nga nag-BBI sa inahan nga itong gimilagruhan. Muna nga timana na to nga ang Santo Papa siya mga blessings, he would not invoke the name of Satan. Dili na mo tawag siya ni Lucifer, nga yawa o demonyo, kundi in nomine Patres, et Filii, et Spiritus Sancti, ang iyang bendisyon ipasukad sa Santissima Trinidad. Muna nga ang atong konklusyon niya na sa itong makita, mao nga dili kay ang iyawa mo initubag kay di wa man tawag ang si Papa Francisco Giyawa ngaan man samahan anak Espiritu Santo. Sa muli ko na to na sa Salmos 32:18, dalay ko ng Diyos nga mao lang makahimog milagro. Ya katong gamiton sa Ginoo pag milagro mo na nasa Job 17 versikulo 18. Kang taong limpyo o matarong buutan mo'y gamiton sa Diyos sa paghimo o mga katingalahan, paghimo o mga maing buhat. Muna na nangutan naman og sa timaan niya itong iyang ito sa Diyos. Una, nga ang Santo Papa ni invoke the power of the Holy Trinity, the Father, the Son, the Holy Spirit, and the rest is somewhat beyond human power. It comes from God. Wala nga Diyos yun mo hinungdan sa mga milagro. Dumalig. Salamat Brother Sok sa dili pataday mo sunod nga pangutana Brother Sok kay follow up question ni sunod.
Kaya ato sa acknowledge ang nagtanaw karon sa atong Facebook Live na si Orabs Mercadal alias Rubin Abadjis des Kandulawan. May gabi diha burok sa inyong paglantaw sa atong programa karon gabi na ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Brother So, ang follow up niya itong question, Brother So, diha po ni makutlo na to niya ang ilang matubag lahi man ilan tubag kay dili man Katoliko. Kanang giingon nito nga hypostatic union ba, Brother So, sa pagkatao ni Kristo na nahimo siyang Dios. O bitaw na yung analogy nila nga usa kuno kaputaw niya himuon nagmartilyo di sa to pa ang iyang pagkaputaw wa mawa sa to pa kuyog dito sa nahimong martilyo. May analogy sa uban na himong nag-union ang iyang pagkatao ug pagka-Dios. Sa to pa niyadtong pagkamatay ni Kristo sa iyang paglansang dito sa krus kay nag-union din man ang iyang pagka-Dios. Napil man to butanga ilargo lang nato nga namatay gyud si Kristo hasta ang iyang divine nature. Ang pangutana din sa wala na si Kristo ang Dios, kay Dios man gyud si Kristo, kay namatay man, kinsa may nagpadagan niadto sa kalibutan, kay ang Dios man may nagpadagan sa kalibutan. Niadtong paggawa niya sa tulo ka adlaw, kinsa may nagpadagan sa kalibutan. Palihog ko no, Brother So. Doon very specific ang teksto na dungling nasa Job 14 32-34. Nangingon kung ugaling na if it would happen, kung ugaling mamatay ang Diyos, patay ang tanan. Matay ang Diyos, so patay ang mga tanom, isda, langgam, mananap, og lakip ang tao, haros tanan, patay. If God really died, it's not really true that God died. Dili na Diyos kung mamatay ang Diyos, kay naaman na sa Biblia, God is spirit, and the spirit of God cannot die. Nasa 1 Timoteo 1:17. Ikaw Diyos buhi kanunay. Ikaw Diyos espiritu. Ikaw Diyos dili mamatay. 1 Timoteo 6:18 mingon gyapon ang bugtong nga dili mamatay. Ang Diyos bugtong nga dili mamatay. So mo na nga ato ganay hinumduman nga duhay kinaiya ni Kristo mo nga lag hypostatic union. The union of the nature of being God and being man in one divine person. Usara ka persona si Kristo na ay duha ka kinaiya kahimtang sa pagkatao o kahimtang sa pagka-Diyos. Mo na nga kanang iyang kahimtang sa pagka-Diyos matod pa sa Catechism of the Council of Trent pahina 52, duha ka kahimtang ni Kristo nga gipahinumdum kanato. May kahimtang niyang mamatay, mo nang iyang pagkatao, may kahimtang niyang dili mamatay, mo nang iyang pagka-Diyos. Pero sa Catechism of the Council of Trent, page 56, we can see in the strictest word that God died, though his suffering and death are incidentals to his human nature only. Muna nga sa principle of truth and presentation of word, we should look into the nga na ito panagtakdo sa duha ka daw managsama nga pamahayag. Kay makasulti kita sa tiktong pagkasulti nga ang Diyos namatay. Pero na may sumpay ana nga diha siyang pagkatao o sa iyang kasakitan mo'y namatay. Dili ang iyang
Yang pagka-Diyos, di mamatay. Kaya may pong only. Only, nothing else. We can say in the strictest sense of the word that God died. Though His suffering and death are incidental to His human nature only. Kanang only, mayroong danon kaya na. Ugwaan ng only, malibog kita kay contradiction naman na. So, contradiction is somewhat cleaned up entirely. What? Because of the word only. What is the meaning of only? Nothing else. Nga ang kamatayon ni Kristo, ang kasakit o kamatayon, sa iya lamang tawhanon nga, kinaiya. Lamang, kanang lamang wala ilain. So, nga nung ibutang diya nga makasulti kita ang Diyos na matay in respect of the category rank. Kaya yung pagka-Diyos, labaw mo na sa pagkatao. Mo nag-i-appeal pagsulti pero giklaro specifically His suffering and death are incidental or specifically in His human nature only. Mo na nga, bantayan na to kay nasa na sa study of grammar, nasa na sa philosophy of a statement. You come across a statement which seemingly there is a contradiction. Look into that because the truth of the matter, it is not contradictory. Muna nga na to paradox sa grammar, paradox, meaning of paradox. You come across a statement which seems contradictory, but in the outset, there is no contradiction. Muna ato'y katubag sa pungtanan ni Dong Aling Macalso nga kanang pagkamatay ni Kristo, giklaro na sa Biblia, nasa sa New Catechism of the Catholic Church, page 630, dili page na, paragraph 630. Kaya nagbuwag ang lawas o kalag ni Kristo, gikuptan sa iyang pagka-divine person. Bisan mitidlom na ang iyang lawas o kalag ngadto sa kamatayon, gawa sa iyang kalag, hindi mo na mamatay, pero biyae, igunita na sa persona ni Kristo. Di mo do ang iyang persona wa mamatay. Kaya di man mamatay ang persona. That is dogmatic teaching. Dogma gani din na nantugi. Eternal is a being which has no beginning and no end. Because Christ is eternal. Therefore, He is no beginning. He has no beginning and no end. And the but Scripture is clear na ibalo kami sa malaot nga ang Kristo magpabilin nga buhi ug dili mamatay. Juan 12:34. Ug si San Pedro ang unang Santo Papa, miklaro si Kristo namatay siyang kinaiyas pagkatao pero buhi sa Espiritu. Oh, Dennis. Daghang salamat pag-usap Barsok o mayong gabi sa tanan nga nagsunod sa ato ang live streaming sa DYRF Radio Corsa. Barsok, ako pangutana Barsok, kining giingon sa mga laing relihiyon nga ang atoang larawan sa Mahal na Birhen lain-lain og porma, lain-lain og kolor. Unya daghan kayong mga ngan sa Birhen. Dunay Birhen sa Simala, Birhen sa Fatima, almost 100 ka mga rebulto ni Mama Mary, lahi-lahi og mga naong og pangalan. Ang ilang pangutana Barsok, nga usara may Maria diha sa Biblia, nganong kitang mga Katoliko daghan man tag birhen, unya lahi-lahi man ang kolor o lahi-lahi ang porma sa larawan. Unsa man ni atong ipatin-aw Barsok nga sa Biblia usara may Santa Maria? Di ba na nato doon ay nga essential and the other one is something accidentals. Kanang essential mo nga lintungan na yung usara kay Birhen Maria nga gipili sa Dios. Kunya ang Dios mismo mihatag og dakong pasidungog ngadto ni Maria. Dili na atong wording na sa Biblia Lucas 1:8. Ang Dios Amahan miingon ni Anghel Gabriel, tuula ka na pagigsultihin ng babae buot sa si Maria. Ug kanang akong gisulti diya kanimo, isulti kaniya. Para si Anghel Gabriel miadto ni Maria o
nakaamgo si Santa Maria, there was the presence of the angel. O kang anghel mingon, Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu eris in mulieribus, et benedictus benedictui Jesu Christe. Nindot kayong ipahayag sa amahan. Langit nun nga sa ato pa paghangop o paghatag o kadungganan ni Maria. Nga kung nato na binisayon, ang Diyos Amahan, pinagis kisulti ni San Gabriel, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa kababayan nga tanan. Ug si Maria nga natugob sa kalipay ug himaya, daw dili siya takos apan nagpakitakos tungod sa gahom sa Ginoo. Gisudlan sa Espiritu Santo ug si Maria mituo, gikan karon tanang kaliwatan magtawag ka na kong bulahan. Muna nga, muna usara na kang Birhen Maria, pero kanang laylay mga pangaan, mga dapit na nga giunor gihimong patron si Santa Maria Birhen, ya sa mga artist kon mga mayang mupintal, magkalidade sa ilang abilidad mo ng mga accidentals because of different backgrounds of the artist. Ato sa Africa, mahimo nga ang ilang mga artist, mga pagpipintal, buhatog ito mga mahal nga Birhen. Uli sa ato ka ng Birhen sa barangay, Pilipina magnaong, Pilipina sa Sinina, ang mahal nga Birhen. So that is accidental. We have only one Mary that was really designed by God the Father to become the mother of His Son, and that is Jesus Christ. Mary is the mother of God because Christ was born from Mary. He is God from eternity. Diyos mo na si Jesus sukad suway sinugdan. Mo nang wa mahitabo nga ang tao ra mo'y nigawa sa iyang taguangkan. Kundili Diyos ug taong matuod. Dongaling Bakalso. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa pangutan nasab ni Brother Dennis. So niya sa taylaing issue nga akong na tan-aw Brother Sok kay na butang gini sa Facebook na murag headline ba. Ang pangutana dito kay ingon ani man nga diha sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 na ba kuno'y mabasa nga ang gitukod diha ni Kristo ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang kuan pa dito gibutang categorical question nya pwede kuno tubagog yes, pwede sa tubagog no. So mo na yung pangutana Brother So kung des Mateo 16 18 na abadi na nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nga mao'y gitukod ni Kristo. Paliw ko no Brother So kay aron tinawan to ang mga gi-post dito sa atong Facebook. Ang atong tubag na kanang sa San Mateo 16:18 nga migon si Jesus kang Pedro, ikaw Pedro bato, o ibabaw ning bato pagatukuron ko nga akong iglesia nga ang gahom sa Hades, sa impierno, sa kamatayon dili makadaog sa akong iglesia. Nga naman kay sa San Mateo 28:30 mingon man si Jesus ngadto sa iyang iglesia, ako magauban niini hangtod sa katapusan sa kalibutan, ubanan ko kini kanunay. So timan-an sa kapung sa 1 Pedro 2:22 ningon San Pedro nga ang Kristo nga atong nailhan matuod og dili bakakon, musultis tinuod og dili bakakon. Nan kung panglitan kanang gisaan ni Kristo nga magauban ako kaninyo kada adlaw bisan hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Ug wala niya matuman, ya gisulti na niya unsay may tabo ni Kristo, allowed kayo kay he could not be acceptable to any race of the world. Sa tanang rasa sa kalibutan din ang padawat niya bakakon man. Pero giklaro ni San Pedro 1 Pedro 2:22 nga si Kristo matinuuron
ug way bakat. Ug kanang paingon niya, magauban ako kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Tinuo na. Sa ato pa kanang pangangkon og panulti sa ubang mga pundok with due respect to them, nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo, Iglesia Katolika, pero nahulog sa kasaypanan, nahulog sa apostasy, nahunog na, nawagtang na. Mo namin ngunta, ay may among tuhuan ang inyong isulti, ang isulti ni San Pedro, nga ang Kristo dili mamakat. Ug si Kristo sa mismo, mingon, I am the truth, akong kamaturan. Yan iya man ang ubanan. Anyo 33, yan ang iubanan. Yaon sa mang punduka, unsa mang mga iglesia nga gikan karon, magandid nimo pagbalik ang iyang origin ug sinugdan panahon ni Kristo, panahon sa mga apostoles. What particular church among so many churches today whose origin can be traced back to the time of Christ or the time of the apostles? Sa Panisaya pa na, daghan mga iglesia, unsa mga iglesia nga iyang sinugdan o kagikanan nagsukad panahon ni Kristo, panahon sa apostoles. Tuganin no ta. Ang mga dagkong encyclopedia sama sa American Encyclopedia Volume 5, page 29, nag-ingon nga among so many churches today, only one church whose origin can be traced back to the time of Christ, to the time of the apostles. Sa tanang mga pundok tinuan karon na, ang usara gyud ka iglesia mo'y makaganid balik sa panahon ni Kristo, siyang sinugdanan, Iglesia Katolika. O palitan ang Martin Luther Reformation Church. Ingos Martin Luther, this is my principle, the way of God, nga mao ni ang dalan sa Ginoo sa kaluwasan ninyo. Pero pangutana, nasa man ka mataw ang imong pundok, sir, Reverend, nataw ng iyang pundok 1541, usa na kalibog kapin o 5 kagatos ka tuig, 1541 good. Niya karon na magyapon ni sila, i-atras ko no, kung mabot ba sa year 33, pagtuko ni Kristo sa Iglesia. No, only one. It's only one. And that is the Catholic Church, whose origin can be traced back to the time of Christ, to the time of the apostles. So, muna, usana katimaan, way lain nga, gitukod ni Kristo, kanang iyang gibanan kadadlaw. Munya, siya man siya nagsulti na sa San Marcos 11:17, ang akong balay, mo man ang iglesia, pagaganlan o galang sa tanang kanasuran. So, muna nga, ang simbahan nga gitukod ni Kristo, ganlan o galang sa tanang kanasuran. Sa English, sa man nga tanang kanasuran, universal or Catholic. Catholic o universa, ulos Latin word, o ang usa Greek word, na mas Biblia. Buhat 9:31. Nga kanang katumanan nga ang simbahan nga gitukod niya nganlan og Iglesia Katolika. Na sa buhat 9:31 sa pinulungang Grego. Nagkanayon, himinon Iglesia Catholictes, Judayas kay Galilayas, kay Samarias, irinin ikinin o ikumudumumine. Masaya mo sa butana, ang Iglesia nga may kailapon, Iglesia Catholic. Yabot sa Samaria, Judea, o ubang mga nason, o na sila sa kalinaw tungkol sa presensya sa Espiritu Santo. So, muna, gihiskutan ang Iglesia Catholic. Kanya sa Roma 16:23, mingon sa San Pablo, Gaius Mios, Huspis Mios, salutat vos it universa Ecclesia. Nakunato ng sundan, literally paghubad ang isultin San Pablo, si Gayo, Huspis Mios, ako ni Higala, salutat vos, nangumusta ka ninyo, o ang Ecclesia universa. Gihubad na nas pinasya, o tibuok ng Iglesia,
Pero ang original yan na Ecclesia Universa. Sa ito pa, Iglesia nga makailapon sa tanang kanasuran. That is the true church founded by Christ. May lain. Wala nga, unang-utan natin, how do we prove that the statement to thou art Peter na upon this rock I will build my church nga muna ng Iglesia Katolika? I have already answered. Nga muna ng simbahan na nga nagsukod ang Diyo 33 yung yubanan nga mapaatras na ang tinuon ng Iglesia balik siyang panahon sa pagtukod ang Diyo 33. That's the only one church. What church? The Catholic Church. Daghang salamat brother sa imong patin-aw sa atong pangutana. Unya sa dili pa day ato acknowledge ang nagtan-aw ron si Brother Roger Mandag diha sa Agubiao, Mandawi City. Yes, Brother Eret niya si Brother Lemizio Amper niya sa Pintuyan sa Darlite. May gabi ka na itong tanan. Huwag naagyapon si Brother Persiano si Galye na sa Italy. Ya, si Undo Jumi Tanilon Taburat to. May gabi ka na to din sa Bukidnon. May gabi sa inyong paglantaw sa atong Facebook Live. Niya ato ipainumdum nga niya taron studio sa DYRF Cebu City. So brother Sok, naay laing issue dito nga akong nabasahan niya mas maayo nga ato sa nintukion. Nay issue dito nga niingon pagsulti nga kung si San Pedro mo ay una ninyong Santo Papa, asa man kuno na mabasa sa Biblia nga si San Pedro mao ang unang Santo Papa sa mga Katoliko. Kay ang tinuod din ha kuno ang ilang issue lahi kuno sa pagtulunan karong bag-o sa Katoliko o panahon ni San Pedro. Kay si San Pedro kuno minyo niya dunay ugangan, whereas kung ang ato karong Santo Papa o mga pare doon na may pagtulunan naginganlan og silibase sa ato pa kinahanglan ulit tawag yun way asawa. So dili kuno haom niya gawas pasad kuno karon kuno nga korona sa Santo Papa mao kuno na itimaan nga mo'y mapintas ka mananap kay na ay numero nga 666. Brother, so kung saan na ito pag depensa or pag sulti or explain nining issue karon brother, so Bumikal ang tubaga na dong aling sumala sa Biblia. Ang una ka ng Papa saka pinulungan nga langyaw, equivalent in English father niya Papa, amahan. Sa San Mateo 16:19, that is the starting point nga mingon si Jesus, ihatag ko kanimo mo Yahweh sa langit. Ay mo nga aprobahan din siyota, aprobahan sa langit. Ay mo idili siyota, idili sa langit. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa langit. So may kahulugan na, dili man na literal nga Yahweh, Yahweh sa kandado. Kung natin basahon ang Isaias Kapitulo 22, versikulo 21-22, ang hatagan sa Diyos og Yahweh, ang kagahuman ipatong diya siya nga baga. Huwag siya pagnganlag amahan. Baliko na to, and he will be called Father. He shall be called Papa, amahan. Niya, siya mahimong pangulo sa iglesia sa Judea. Kadtong hatagan og Yahweh. Paghatagag gahom sa Dios nga ipatong siya nga baga o pagganganlan siya nga amahan. Pagganganlan siya pangulo sa iglesia sa Judea. So, mao na nga kato si Eliakim na natumga ni ana sa iya tong panahon ni Eliakim, panahon sa iyang somewhat virtuous act. Pero Christ chose Peter. Nagitagan niya
ug mga Yahweh sing harian sa langit. Yang hatagan og Yahweh, nag-ingon nga hatagan gahom sa Dios ang ipatong niya siya nga baga. Ug paganganlan siya amahan, paganganlan siya pangulo sa Iglesia Soria. Do not forget Jerusalem is in Judea. O diya magtukod si Kristo sa Jerusalem. Niya paganganlan og Papa. Niya ang pagngan gyud og Papa nagkahulugan na siya pangulo. Niya sa San Juan 21 18 nga tusunahan niingon si Jesus katulo Pedro naigugma bikaw kanako Ginoo ibaw ka naigugma ko kanimo katulo manig balik-balik ni Jesus na pasibsibang akong nating karnero naigugma bikaw kanako o Ginoo pasibsibang akong nating karnero. Kung atong basahon ng Jeremias 25:34 naibong takay ang hatagan og Yahweh o kining hatagan og mga pulong pasibsiba mahimong pangulo. So atong basahon dinhi sa libro sa Jeremias ang pagpaybaw nga kadtong hatagag kagahuman sa pagsibsib pagpasibsib sa karnero ug nating karnero panganganlan siya amahan. Mo ni atong basahon kay mangita magitag ebidensya na bagi ingnon biblical text nga mopahom sa katukmaan sa papel ni San Pedro. So niya sa Jeremias 25 niya versikulo 34 nagingon nga kamo nga mga magpasibsib sa karnero mga pangulo kamo. So si Pedro may gibalik-balikan paingon nga pasibsiba akong nating karnero. So ningon nga ang hatagan sa Ginoo kagahuman sa pagpasibsib sa karnero na ay power nga matawag siya o pangulo. So si Pedro nahimong pangulo. Muna nga ang kamatuuran na suwat sa Biblia nasa kamatuuran nga gipamatuda sa Biblia na sa libro sa Karaang Tugon, Book of Wisdom chapter 8 verse 8 kapitulo 8 versikulo 8. Nga ningon ng Diyos nga kung gusto ka makadawat og lapad nga kaybaw og mandam ka sa kaalam pagtubag sa mga pangutana, pagtuon sa kasaysayan, pagtuon sa history, kay kini makaabag kanimo. So naa sa Biblia nga mudawat ang history kay makaandam ni nato sa mga kasinatian sa kasaysayan, sa pagtubag sa mga pangutana o sa kaalam nga ngay mabatunan o sa learn history. So muna na sa Biblia nga gitudluan ta pagtuo sa history. Ya sa history klaro man na may list of popes. Yang numero 1 Pedro, kaduha si Lenos, Cletos, Clemente, Silvestre, Higinio, Telesforo, uban pa. So, Pedro ginaguna. Bisan ang World Almanac, the Book of Facts, sa mga standard reference, di ba na hinimong private private manifestation. It is a public and history. Nagingon nga si Pedro, maunang papa sa simbahang Katoliko, Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Nganong Romana, kay gikan sa Jerusalem, dadon ngadto sa Roma, o gikan sa Roma ipakailap sa tibok kalibutan. Sugom na sa Ginoo. Pablo, ingon nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, manutuod ka nga to, magpamatuod ka ngadto sa Roma. Ug pagadto ni San Pablo sa Roma, makalilisang hitabo. Thousands of Catholic Christians were killed by Nero, Caesar Nero, for tinagana.
Unya ang mga Kristiyanos dito wagin mahadlok kung i-schedule lang na patay ugma kay pamatyon mga Kristiyanos, daghan kay mga volunteers. Kaya Ginoo magpakita nila bispera sila kamatayon ayaw kahadlok na magpatay sa lawas dili makapatay sa kalag. Dadun ko kamo sa akong gingharian. Kung nagiging San Pablo sa iyang suhat sa Tagaroma 1, versikulo 6, 7, 8, kamong Tagaroma, pinili sa Diyos, hinigugma sa Diyos, kamong mituo niya sa Roma, pinili sa Diyos, hinigugma sa Diyos, tinawag sa pagkasantos, kamong Tagaroma, na mituo ni Kristo, ug ang inyong pagtuo nga Tagaroma ipakailap sa tibuok kalibutan. Wala nga ang Iglesia Katolika ipakailap niya na kay matudpan San Pablo kanang heroic actions and deaths of the Catholic Christians should be announced throughout the whole world. Wala nga si Pedro Minyo, pero sumala sa kasaysayan namatay na ang iyang asawa, biyudo na siya. Muna naasa sa 1912 San Juan, no, dili San Juan, San Mateo 1912. Doon ako'y gipiling daan, mga babaeng lalaki, doon ako'y gipiling daan. Dito pag sa tiyan sinahan, o ni katao nila, ikadako nila, akong tawgon na maghalad silang lawas o kalag o dili minyo. Muna, mga, doon ay tinawag si Ginoo, o nanas Biblia, tinatulisyon ng Ginoo na San Mateo 19:12. So, muna nga, dili malalis. History should not lie to us. Dili ni mamakak na sinsaya nato. Klaro yun. Si Pedro unang papa o si Pedro grabe kamatayon. Ilan siyang nagbandira ang iyang tiil, ang iyang udito subos because he is a Jewish. Ang Hudiyo, kung doon ay papait nga kamatayon, Munya, Dungling, hiyaptan tas panahon, salamat kayo sa atong mga engineers, Dunglapi o si Julius Kaputulan. So aton lang to niya, Tubagon Brothers og sa sunod ngayon. Oh yes, ang mga pangutana ato papangawan ato mahuman. Ato la pabot lang mo mga kaigsunan mamahimot yung Tubagon ni Brothers og niya ugma sa mao gyapon ito. Salamat kayo ba ni Dungaling o di Dennis Bacalso? Dinis sa Abarques o Aling Bacalso kuyog nato karon nini atong tulumanon katinawan sa pagtuong Katoliko. Nagkasalamat Ginoo sa imong kaayo kanamo o sa atong manager sa DYRF Radyo Puwersa, Father Phil Castrodes o Aling Bacalso, Dinis Abarques o si Engineer Dunong Lapi o si Julius Kapatulan. Hangtod sa sunod di kayo, kining inyong alagad, Bradshaw Fernandez, magpasalamat sa iyong pakiguban ka namo. May gabi sa tanan.